Patay ang rider o back rider human magbanggaanay ang duha ka mga motorsiklo sa Negros Oriental. Nahitabo ang insidente sa barangay Dahile sa lungsod sa Mabinay niadtong Domingo sa gabii. Tungod sa head injuries, dead on arrival sa Mabinay Medicare Hospital ang 26 anyos nga rider ug ang iyang angkas nga 27 anyos. Kritikal usab ang kahimtang sa 27 anyos nga kawani sa Philippine Coast Guard nga maoy gikabangga sa mga namatay. Base sa investigasyon sa kapulisan sa Mabinay, ang kawani sa Coast Guard gikan sa Cabancalan City ug paingon sa Dumaguete. Samtang gisubay ni ang National Highway, gikatagbo ug gibangga sa motorsiklo sa mga biktima. Matod sa kapulisan, parehong kusog ang dagan sa duha ka mga motor. Migawa sa iyahang lane ang motor sa mga biktima nga may resulta sa head-on collision. Nakaangkon og grabing kadaot sa ulo ang mga namatay kay matud pa sa kapulisan, wala sila magsulob og helmet. Tungod niini, nagpahimangno ang kapulisan sa mga rider, ingon man back rider nga magsulob gayud og helmet. Wala na yung mga helmet. So, amo ning hinungdan nga ulog. Pero kaning Coast Guard, ulto nga kusog po na pero naka-helmet man, nabuhi rin siya.